Manang Biyana. Hello, papagayam! Naimbag nga orasyo, kumusta kayo manan? Naimbag nga hagsapa, aldaw kan rabii, iti tunggal maysa. Siyak manan, ti pagayam yo, ni manang yo abyanang, amang kabkablaaw kada kayo, iti naragsak nga ingkay panagbuy-buya, kan panagdangdang nga gita kanito. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Isurat ngayon tayo drama itaket manipod kinipagayam tayo naglingad, itinagan abulog. Ngamsakban na, adapay kablaawan tayo. Ngamin, kasangay na itang aldaw, awan sa bale, no saan ani Ma'am Virgie Lamog. Happy 60th birthday, Ma'am Virgie Lamog. Dita Barangay Sansalan, Lambayog, Sultan Kudarat. Kumusta kayo amin dita papagayam? Sapay kumata, dupay atawan, timadanon mo, kan ang nanayon ti kinasalon at yo. Kastamot ta na makablawan, tinaragsa ka pa nagdangdangag, damadam, kabsat, Charito, Wano Chato, Santiago, and Company. Hello kada kayo amin dita. Kastiman ti surat ni Pagayam Bulog. Dear Manang Biyanang, adday di ka rubame ngayon tailingad, itinagan abentong. Kanayon nak ngay libre, kat nukas jay amabartekak, jakon ammo tilubong ko. Maulaw akon, kan iturog kon. Nagbalin kami nga rod, anasingad nga gayam. Rugyak nga rodan, ti ang salaysay. Nagalako kan sa kano itilaya. Sinako kano alaya di inla kong bulog. Unta ta, nakachambang iti preso ti laya ita. Ay, mayak ang arod. Ay, way. Awising ka man. Ta intaagsyat. Ha? Manayin? Si kalaan ka na yun ang ti mga awis kanyak tata. Kababainan na. Ay, awan problema. Kas kalasab sa bali mo ibarok. Agbarbar ka datang araw. Kayat ka kami nakadwa. Tanasingpoy ka. Alang araw. Ngamsak mo tagilibrita ha. Ta adamot tayo naglakwa kadilaya. Saanay? Siya akong. Mangitugot talatay ti pakit manim siyak na gastos, okay? O sige nga raw tata. Makamu ka. Ni, papanamanan bulog. Ka man nagpalpaliwa bagay. Mapang ka man nagbartukan. Ilibrinak ni Tata Bintong bagay. Kunam nga ilibre na ka. Apay nga ron ngayon nalam ta kwartam nga eh. Una, tapno, adamot pakit manik bagay. Anyamom. Ang mga no, makadalabo sakit ti isang alaba kamatis. Anyat pagbayad ko nga Ay, di mo alaan amin ti kwartam Ala, oy. Natol. Idulin mo to'y daduma. Wala tay gatang ti iti semento kanyero. Kuna mapatarimaan ta ti kulungan ti baboy ta. O bakit? Mala, idulin mo dahita. Basit la ti balo na makwarta. Inton margreg mo. Saan? Nakasipti dito'y bulsak bagay. Unay ka dadanag mo na ya. Sige, mabana ko na. Urahin na ko ni Tata Bintong. Ang kudro man, di pa nagkita Tata. Nabarte ka kon. Ay, saan pa'y? Kapay lampay na ita, bulog. Aw, agto'y pa jarak. Inume mong deta. Tata, maulo ka talaga na. Awala na. Diyak kabalanin, Tata. Idumog ko man bailang dito. Nala, iturog mo pa ilang araw, barok. Kabantayan ka. Anay ko, nasakit yung ulo ka. Anay ko. Nasayatan na kariing kan bulog. Nakaawid ako. Nabarbartag kasi mang pati di rabi eh.
Inyawid na ka ni Tata Bintong. Di mo malagip. Kastaya. Ay na. Sayata talaga tayo dyan, Tata Bentong. Di na binaybayan ti kadwa na. Dayta ngamin ka, tano na bartekan, di mo amo tilubong mo. Sana bali abang sa anak mo nga gwalwala. Sa anak mo nga gisiskandalo. Iturog ko lang mag. Mayad kindi ata, iturog ko. Agtal na ako no kasya na barteg akbang. Kasanon, nawan ni Tata Bentong anang yawid kan ka. Naturog ka man siguro di kalsadan. Isong aro dadakil ti utang ko na yung baganakam kini Tata Bentong bangay. Dakil ti may tultulong na kanya. Nan, mangtid ka man nga ro iti kwarta tay nakmakitsenda. Diyak kaya takisayan tinted mo kwarta tay gatang tay tiyero day jay. Mabila nga ro. Ne, abay ngay. Ayan ti kurta kay. Awan mo tindi tiwalit ko. Inalam? Anya, ayagtal na ka man. Awan inalalak. Oho, inalam. Sika mo ila ti kabkabalay ko. Asino kumangay ti sa bali ang mga ala. Nusan na sika? Ayagtal na ka man. Pagbalinan nakpay kang agtatakawan. Oho, amamu ka nansay. Sika mo't ila ti mangkap-kap-kap iti bulsakit. Sipon nagdin nata, kastander aramidam. Nita, ipilit na. Idi day taa, ngamsaan itan. Aklunak, mapilitan na kamangkaw titibulsam idi. Tay dirit sumot ngamin iti arak ti sweldom. Isublim ti kwartak. Nita, awang nga ro din nalalak. Awan. Asino kumangay tinangalan no saan asika? Isublim gid din. Asino kumapay ti sa balian na nga lang ay nusan ati asawang baraw. Isumay la ti kabalay mo. Kasta nga rod mo ti ko na, tata. Iso masuro na kidya sawa. Ipabarangay kung saan. Ha? Anya, ay saan mo kababain mo ano aramidom ti kasta. Ha? Asawam. Ipabarangay mo. Kababain mo, baraw sigamay. Tata, agruam nga mino, nitikas dyan aramid na. Masuro na ko na talaga. Ay kay, baraw, damag ko nga agsugsugal sa kano, nansay. Ha? Idi saan itan Naikat na mo tunday ta abisyo na. Oh, nga ta. Ay, di mula mo baraw. Abang ano, iliblibas na ti mapanagsugsugsugal. Ha? Adda ngamin nakadamaga kay. Kastaya. Iso adakal ti pamatik ani ansing tinangala iti kwartam. Insugal na siguro. Maaktuak to lang. Makita na. Ay, ala. Pay amon. Di kayo unay agpungpung to. Umay kakit di barok. Taing taag halo-halo. Adala ko na dito store. Ilibre ka man. Ha? Ay na. Kababayin sa Tata Bintong. Siga ka na yun. Di mangilibre kanyak. Alaki din. Ag-best friend ka raw. Nuwan niya si kanag. Kanamat Nay, anseng. Sika magayam. Ay katsumra ka, anak ka. Agyaman nak nanang. Dituyak man na maturog. Ha? Apay anak kami suot ka? Di asawak nga. Pagbalinan nak kang agtatakawan. Na, apay manan ay ha. Basta damapukaw a kwarta na, siyak ti pabasulan na. Agtatakaw ti pagkitkitaan na kada tao. Ang awan inalalam ay anak ka. Awamat! Unay kayo matan, kung ano siyak ti kampiyan nyo. Kastapay ti sa uyo mat nanang. Ay na anak ka, agdamdam magaklaang maut. Awamatin na lalak. No ide, aklunak. Alalak ti kwarta nila kay ko'y tipitaka na. Ngamita sana, nagbalbaliw akon kunaklang arudan. Kahit nakapukawan na ay iti kwarta na. Diyan mo tumat ngamin. No nabartak di na mo tararamidan na. Naragrag na siguro kadyag ti pabasulan na. Masuronak. pintas tarilom abaraw. Aywan tata.
Intad tayo kasing ko, hawayano da ito'y arilok. Day, istisag nga ron. Ano kasta? Wanta da. Pilpilitin idin ni bakit ko nga ilakom may kano. Kaigatang may itibaboy at tarakinin may. Ngam, sanak nga imanugot. Ay sos. Kita mga nulibasan na. Kat ila ko na baraw. Ay, saan tata? Di na maala da ito eh. Baraw. At ginatang ko nga arak ni Galman. Inta uminom. Inumun talay dyan. Ha? Ayan na. Ada ijabalay siyempre. Intag siya ti ijabalay. Agluto ak itinaimas na apulutan ta. O sige tata. Mapantaman nga rod. Baraw. Dahil ito'y pati shot mo. Nabartag ako, tata. Magturog ako. Kurang pa iti inunom mo, baraw. Dahil ito'y pa maudin atunggak mo dahil ito. Sige malayan. Nan. Sige, iturog mo baraw. Itulod ka no madamdaman, ijabalayaw. Ubang kanton ayaway. Nasaya at mata nakaringkan. Nabarbartag ka manan na si Mang Puti di Rabi eh. Inugban na ka manan nga inyawid ni Tata Bentong. Sana bali, kana singput di barkatak. Kanayon na kayawid, tunggal mabartekak bakit? Ang amayan Jerilom ngay. Itay pa yan nadlaw ko. Ngam di ka kaya taringan, tagungot ka manan. Ayan Tirilom. Ne, kitnod dalay di kalman na. Ay. Di ka man aging dadamag anseng. Inalam tirilo ka niya. Nita, pabasulan nakmanan. Sino pa'y kumat ni mangalan usan lang siga? Siga madlati ka balay ko. Alangan mat ade pusa wano ipes ni mangalay tirilo. Amok aging dadamag ka lang. Ngum kinapudno na sika tinangalay tirilo. Ay, awanin nalalak. Ay sos, am-ammo ka nanseng. Kitno pilitin nak amang ila ko iti-itirilo. Ngamdak imanugaw. Alan, iruwal mo tirilo. Pumutang ka man. Awan nga ron din nalalak. Iruwal mo kit din. Anya tiruar ko ngay, awang nga ron. Napanam nga minayay, dirabi eh. Amang ano naragrag mo? Sika tinangalan, seng. Iruwal mo. Pungutan ka talaga na eh. May isa. Pagbalinan nakmanan nga agtatakawan. Wa! Awanin nalalak! Awan! Ay, apo. Adda, di ka naging dito eh. Adda puli yung agtatakawan, seng. Idararmon ka. Saan da ka akayat day di inang kintatang ko. Taadda puli yung agtatakaw. Di kapsat mo. Nabalot iti, ito nagtakaw. Di kasinsin mo. Nagtakaw iti baka. Kani amang mo. Nagtakaw iti 5 aburyas iti. Kani angkel mo pa agayam. Nagtakaw iti kaldeng. Ay na, nabayagan na kita. Kundi nakman iramraman, ta saan nakakasta. Wag tal na ka man, anseng. Iruwar mo kit din. Darasam! Ay, si kabutawg. Adda di asawam ije balay. Agsangsangay. Pinabasol mo ka no anangala itirilaw. Asino pa'y kumati mga langay? Isumot la ti kabalay ko. Awan ka no tinalala na. Amangan no narigrag mo. Ay, sana basta marigrig da dyan. Inala na ansing da dyan, nanang. Saan ka nun nga agawid ditaw? Tanasakit tinakam na. Saan lang nga? May matkid diya. Tablawanan ti mapukaw ka niya. Agasam, ta pinagsaruno na at tinakaw ti kwarta kinrilok. Anya! Oh, Tata Bintong, nakaumay ka man. Wayne, adda imit ko nga arak. Imported da ito, baraw. Wow! Itala makakita kiti kasta klase tara ka. Alala, sumrik ka tata. Baraw, kahit ko nga ron, nga iparamankin ka na ito. Intag kay amok abalik bayan da ito. Kan adda intik out ko apulutan ta. Mayat tata. O sige, agsat na nga ron. Apag iso,
Nalpasan ti trabaho kay talon. Aywan, Barok. Aywan. Damag ko naglako kayo kano iti aba. Wan tata, aba kan kamuti. Kantay mula ka pareya. Naapit kon, tata. Wow! Mayat nga raw, Barok. Ay sige, agsatan. Pakanoy kung dagiti manok ko. Naladawa ka na kari. Tanang, ubarak mo't nga Apay nga awan mo tan lagi tayo impupok ko ang manok dito. Lagi tayo tiksa sa manok ko. Awan mo dito yan. Ay, Sos. Ayan dan ngay. Koo! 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 Ayan yun ngay ang manok. Naglokong dahi diyang ansing. Awan lang arudin dito yung balay. Takawan lang lang. Agalwad dahi dyan bakit ko. Agurega. Pati, ayan tay pitaka ko. Awan mo dito yung bulsak. Diyak mo ikatan dito yung bulsak pitaka. Ay. Salba. Wala dyan gaya. Natinag ko siguro. Dito nagida ka suba. Ha? Awan mo ti kwartak dito yan. Ay, Sos. Ayan na nga. Ay na. Makapasurol at talaga da dyan anseng. May nga tayo di nabartagak. Paiman. Umayan, mabit lang. Isublim tinala makorta kanseng. Kandagi tayo teksa sa manok ko. Isublim. Nangilakwam. Nay unay kamatan. Awanak lang aro di Jibalayan o may nakpaila papasulan ditoy. Amok. Imay ka idin na bartega. Alan. Isublim ti tinakaw mo. Unay kamatan. Kaano ya sardangan nak. Awan mo kiti bagbagam. Kasya na kumamata. Sardangan na ko napapapasulan. Masig ka kumamat kanyak. Di nak-artistaan. Irwal mo kiteng. Pulutin ka na eh. Anyaya darami dagtam na mamati ka kanyak. Kasya nagmut nga asawa ma. Ay nabutaw. Saan basta pabasulam latan ti asawam. Tadi namot inaramay. Nanang, di mo isakit day jay. Apay ayaan ni ansing ti atapom akanayaw. Apay adi mo atapon dagiti kakuy-kuyog mo nga agin inom iti ara. Ha? Denggam da ito ibagak asi kabutaw. Tapno agbalin mo't affair iti asawam. Kastaw iti ramidam. Anya, nanang. Ito iti shot mo, Barok. Dak kaya din ti kastang arak. Tata, gimatang iti sa bali nga inumak. Ha? Itaman pa nga ilasin mo ti inuman, Barok. Tata, takas to iti kahit kung nga inuman. Sige, itunggak kong dito ha. Tung pahalak timbagay na lang. Kampay di, aging babarte ka. Yung di na mo adanom ting kargak dito buting agam ko. Aging babarte ka ko. Ay, Barok, isa ta ba ya? Di mo pa naibos ti arak. Aging inumak mo, tata. Barok, nabardag ka sa matang nga basaw. Iturog mo pa gawd. Sige, kasa, iturog mo pa. Teka. Ari ka pa nan, tiwalit ko. Inuksot nan iti bulsak. Agin kikida maklata. Tita, hinala ng ti kwarta ka. Sa paggalakay. Ni,
nagturong iya kusina. Paliiwag lata. Ti awan bain. Isugayam ti mga ala iti kwarta. Nadyayan, binaklainan ti LPG. Gantay kakaisuna pagas me. Hoy! Tata Bintong! Nakariing ka nga eh, Bain! Ha! Awanan kay ti Bain! Pagnugayan ti atap ni Nanang, sikat agtatakaw. Tapna, ma'am, naging babartagak lang. Ha? Kwa barok ti awanan kay ti Bain! Salbag ka lakay, laklakayan ka. Idarong ka! Ay, saan ang barok? Hindi takitarong barok. Pakawalin ako ba? Wan. Sige, isublik amin lang nagitinalak. Isublik amin lang barok. Bakit? Ansay? Nalpasan ti tungtungan niya barangay. Nagkarinita ka tabintong. Ngay subli na amin na tinakaw na kanya. Kat, anya ita? Bakit? Agawit ka niya balay Manjak! Alamat ka na. Usuri ka din bakit? Pakawanan na ko ma. Saan na maulit ay chay? Saan ka na papasulan bakit? Natrumakan kan. Isa manjakon. Agsinatan. Saan bakit? Ay ayatin ka bakit? Lab na lab ka. Pangasim ka di Di naksinan. Sulnitok tinagbasulakin ka bakit? Basta agawit ka lang. Uray do sa anak. Sa gamit agtrabaho para king ka. Saktag lamang. Agdalos. Agluto ka namin rin. Basta mapakonak lagad di bakit? Please. Dua a Domingo nga inayayok ti asawak tapno mapakawanak manang biyanang. Katagyamanak, tanaalukoy kumatlaan nga nagawin ije balay me. Napukaw namin pinsan ti panagtalag ko kani Tata Bentong agayam ko. Takunak no nasingpet, manang gundaway matgayam. Alakastan, tuy pagayam mo, bulog. Nagasat ka at napakawan na kapay ni bakit mo, pagayam bulog. Tano sa balila nga ka, ditam, kunadakan ka Agasam mga minday ta, mismo nga asawam, pagbalinam ngagtatakaw. Mas isakit mo pa yan tay kainumam, ngamdya asawam. Iso ano maminsan, bulog, saan nagaputan na singpet, may sataw kan ka, kat bastag talag kalatan. Ngamin adon, dagiti managin kukuna at tao ita. Agin sisingpet da, agin paparabor da, gayam, adda nangisita plano da. Alah, pagadalam da ita. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam bulog. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script, kaniti direksyon ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amin.